Hi! Isa ba ka sa mga nag-expect atong Valentine's Day nga wala gi tunghaan sa iyohang trato? Nag-expect kang roses, chocolates, cakes, o uban pa nga mga sweets para sa inyong Valentine's Day celebration? Oh my God. Kabalo ka? Daghan na ta. Di ay, kani. Manawagan di ay ko sa tanan nga nakiselebrate atong Valentine's Day that was February 14. Walay hila kay sunod bulan ha? Kay nakaburos mo o nya gibiyaan ra dayon mo? Ala ra na. O swerte ka, imo siya. Pero wala day ka kabalo. Atong Valentine's Day, dili ra ikaw yung gigreet og Happy Valentine's Day. Kay pagka 50 na to, kabit day na sad. Ay. Makahinumdum na ko. Kaya nag-chat na ako ato. Nara ko siya uyab niya, nag-chat-chat ako. Happy Valentine's Day day, wala ko ni-reply ato nimo kay mura magdili maayo gihimo ako nimo kabit. Oh, advice na nako sa imo. Ayaw pag-expect kay kabalo ka. Ang expectation versus the reality, sakit kay na diri. Nag-expect ka sa mga roses, ni ugat malang galing, ni dahon sa rose, why niabot tunok noon, tunok dari dulot dere. Dayon, isa pa. Ayaw pagpalabi sa imong gibati kay Valentine's Day ra na. Pwede ka na bukod sa imong uyab. Then bayaan na dayon ka. Pagka next month, wala ka duka, maghilak-hilak na dayon ka. Hoy, may man me, maman me matres. And besides, bilisad kayo nimo dibdibon nga wala kay dadawatan kay ngano. Daghan man ta. Bibo tawag uman ganita. Kay kanang imong wala dadawati nga imong gi-expect. Kamisad wala. Kay igor na mulabay ra lang panahon. Ara. Kamo pod mga boys. Ayaw pod mo pagsaad-saro niya dili man din ninyo tumanon. Hearts Day ba yan na dili ba yan na basta-basta nga celebration. Unya kabalo ko nga ang uban niya wala pa nga Hearts Day wa na. Nagatukwang na. Nagabuak ng gagmay nga planggana. O di ba? Dapat ana nga celebration magkuansad mo. Magnauna mo ba para wala may masakitan. Sakit ba kay na diri o? Sakit kay na diri. Kanya samot nag ang inyong mga trato. Nag-expect sa inyo ha nga na may flowers, na may chocolates, na may cake, na may mga sweet messages na ihatag sa ilaw niya. Wala na ito. So, sunod, kaya ka ba magsunod? Paninguhain ninyo ha? Ayaw ba mo sige pa-expect sa mga tao kaya sakit kayo na diri. Dayon, kung nga naman galing mag-celebrate po nga na February 14, ay nagapili 15 kay pangkabit na. And lastly, kung nasakitan man galing ka kaya nag-expect kag ayo nga nakay madawatan, hali, ubanta kay magsyata dito ah.